Dendara oh. Anak. Ada kan ng kahoy. What's up, super fam? Kung karon at na po may mama nga hoy mi. Ikaw banja po na ko sa Mother Earth. Kami dyan po. Ay, nag-abong-abong ng mga kana. Mga abong. Oh, nagtitaglakaw. Mga hoy mi sa may sapa. Nya, before nga ako nagtrabaho, muna akong trabaho dire kana magul kamong uling kang boy negro na nga trabaho ang boy negro ayo hangin kayo. Alright, abong-abong ng mga aero. Okay, bagtok, ikaw bagtok. Kayo naragyo ko mga kono. Tinanam ni Joseph nang paan. Na, kara ko ako amo na oh. Na, wala dito. Na, aragid nga wala ako tinanam nga palaka og baka ba nga napier. Mama. Okay. Duduk. Takay katig video na ako ron. Ay, dala ko ron kahoy. Kumana kang mudjol. Torke mo na usahay cameraman ako o kana siya. Springan din ani ma. Spray. Ayaw dito on rin tanong. Diba? Kumana kang mudjol torke. Ha? See? Aw. Mahinom. Tinanom ni mama nga pinya. Teka, anong tanamaw? Ako nga, anak, naman ay itong hain, ikalano. Oo. Ito nga, pwede pala yung Asa? Aw. Ito babaw. Nilala mga negit ito. Ano ako? Talamo mo. Love me like you do. Diha, kalubinhan. Nagpuyok may tungag kalubinhan. O nya, kanang mga lubid, po na amuha. Ang amuha day. Kani, ubahan tinanom ani, kapapa ni, kanang mga tulog. Diri o. Papa. Ha? Wala ma? Malaya. Aw. Mawira na, basta kayo, ulbog na. Balidi. Na, napipaliyahan na rin. Saan napaliyahan, ma? Yada. Paliyahan na to, oh. Yang daghang napier na paliyahan, oh. Ano? Yung napilig ang napier. Saan ang baka na, Torque? Ha? Miljen? Nagsisibalhin? Ha? Ano ang tapir yan? Nasawar ba to? Uy! Bulin niya na.
Ang lagkaw ni Baybon. Starring gini-permi ng lagkaw ni Baybon. Pero Sente bang. Hmm. So, umulisa ko na ako balay. Ay. Ah. Nya. Ako pang kanyon yun. Kana ma? Kauya? Kahapirap ko rin siya. Tapos Ivana di kagis Ivana sa Ivana. Ano agir ya? Ay si Ivana. Ang ito'y namang labang sa sapang gamay. Oh. Ay ko. Asa na guni padulong pangakoy ano ron. Ay. Ano yung mga bunting ni Boy ni Ak? Ano yun? Ha? Out dito? Super fab, nakakita lagi yung may og kahoy. Dugay na mong linakaw, naabot lagi may aning sapa oh. May kahoy ng gagmay. Ha? Kita lagi may kahoy. Ari oh. Yon, ang ito'y na mga si Iba, nagilak-hilak na. Yung halog na siya nako. Ari mo, kahoy. Ano naman ako ni kahoy ah? Ano na ah? Igo naman eh. Ito, ito. Kahoy na oh, kahoy no? Oh, kasugnod na eh. Yo, super fam, padayon pa mi. Palit mo kahoy yan, napadidaghan. Dami ron sa sapa. Sapa. Ang ito'y looy kayo, oo, kumakamang ko siya, no? Di ka saka. Kalaskas gito, hipites. Ano? Kasi nairuan. Dami ito, nagkuk yung kahoy, ari, oh. Di po, diba nakatol? Saka! Saka! Saka no? Sana man no? Ano na ito yung kabulong saka? Uy, mahilak di ay. Mahilak ay. Diara ka ha, diara ka. Diara ka toy. Ako ato ni ma, sa'yo na ano eh. Dalipo. Dalipo ni siya oh. Pasaw ni na mo og mga bigal sa una, bigal. Oh, nakasakara man day oh. No, ang itoy oh, nakasakara. Oh. Sakara mas ibana di ay. Dara oh. Anak. Dakan lang kahoy. Liat kay siya liat. Ayan. Okay.